Island. Ato. Basta grabe puti ka to sando. Yes! Napati minaptan sa handa ni Janjan. Din, napababay panulak. Aw pang... Ah! Amang panihapon nun guys. Dami sa Barangay Ukoy, mag-island hopping. Oh, island hopping. Agatong 1 to 50 sir. Unsa man to yung mga inclusion sa to? Paano na to? Tala na. Interest na. Wa na meron na magsakay na raman na. Wala na. Unsa man mugo ka abos amo manager? Mugo na ha mga amo go ko. Bawal mo dito yung joiners dito sa sulod. Bawal ito. Private ra dito ila. Sa tourism. Pero bayad. Mag-join mo na. Kaya, kana? Ano na may mudong dito? Buwan to gapon mo pero ang iyang gikuan ba kay naay-guide niya. Namoy mga kauban niya. Okay, sa ma'am, atras. Ay bayaran dito ang kontra. Wala na may biyaran dito, siya na magbayad. Nya, asa oras na mo man ang tulog? To 3. Nagdali mo, wala. Wala man 2 to 3 hours. Dili. 2 to 3. Dili. Sa 2 to 3 PM. Mahuman. Muli na mo. Check out nyo. Muli mo. Muli mig paniud tunta. Good morning guys, naglalis tapos sila. Mula ba yung ramang gutada na? Di man amoy may na to. Makailan happing main, sa magiaway pa. Magaling pa sa kay bangka. Nag-away na sila silang pangbuhaton dito. So, magailan happing mi karon guys. Diri sa Santa Fe, padong mig tulo kuno to kabuk ang mga tuan. Virgin Island by guys. Nag-away na sila kay asa sila mangita sila tag 200 meters kuno ikdanan. Napila ra to ka meters ag ikdan. Wa sila na kontento. Bantay bitaw unja. Pata na silang videohan nun dyan maghikid. Aga ko kaya nara ko sa bangka kay I cannot live without you. Yes, I'm scared. Hanggang Virgin Island dapit. Saka na may guys sa bangka. Among tour guide kinakukuhan Jerome mo ako na ni kinasikatan nga tour guide din sa Bantayan Island. Ang kasi makaila mo dani. Ayaw lang maninjo ko ana kay di man ni In the center, sir. Center. napaligya. You sit. Sit in the middle of the Sit in the middle of the boat. Oh, manggawas. Kini nga to English dani ro manggawas dani ro nga to English dani. Hindi ra man. Oh, shucks. Dapat ba? Sige. Hoy, dali na kaning tungtong na. Ari ko sengak ping. Sengak ping kay. Rambuslot man ang iram, dati mo ko pwede magkuhan ay kagod ko pero lipay na po ko makakita nila gan. Langoy. Kaya mga kauban to aga picture kay abi man nila gaguna namang stop is sa Virgin Island. Mag-aura-aura pa silang mga outfit dressing ana. Dare may unang stop na sa kuan, snorkeling. Hindi. Wa sila kaili sa ilahang rash guard pang swimming. So aga hitabo nagmuha na picture na lang sa plane. Wow! isda oh. Kasi mong Aradaga ng isda! nasa right. Oh, makita ba kanin doon? Dili, okay ka, sir. Ito dyan. Because Ba't ang itari sir, gamay? Wala ka na? Aras kilit sir, baka arong ma... Dili na mo. Na! Lag, mga isda, murag naugkaan yung mga isda. O, dos mag-judging dos. Dive na sila, swimming na sila. Para sulit. Naon na laman tada ni isda. Sightseeing na laman ta. Wow, daga ng isda. Di pwede mang isda na ni sir. Pwede po. Pwede ra, di ra. Wala nila gibawal nga mga isda. Wala eh. Nice daw, dagkano? Ah, daga na dito oh. Tanaw ni Tanggi to. Likod din sila mga nag-speed ay. Nasa likod niyo, sir. Kasi nasa likod. May nagdagat na baby. Wala, daga na si isda guys. Pretty sila isa gwapa ka. Daga na. opo ka.
Isda. Kana nindot na sir kay na isda kitaan sa background na nago na isda kay po pag may kamera siya mo. Okay. Kuya naman tong apam bawa naman. Arang lamia sa init. Sabot na ko kagwapa ni guli na sa buhol. Ay, ka. Good luck sa mga apa, hindi kayo nabos na parang, ay, di gwapa. Ganahan magkapa mga brown-brown. Oo. Ganahan naman ang secret sa mga, mga pinili ng apam. Dapat, ito man. Tulo. Ay, di sa kudat ko pasa. Pasa kudat ko. Kay, basig magpamassage ka na gabi. Ay, ka. Gusto kong ako i-massage ka na gabi. Eh! Wah, ano? Oo, kanang bata-bata pa. Oh. Ato kay biro to kay Wa na, masig mo yung na to. Sakit magkahang likod. sakit sa akong likod dahil mas Yan din ang una na magkaroon ng stop. Next is Virgin Island na. Ato Miss Virgin Island magdugay mga 2 ka oras. So sa 2 ka oras kinahanglan makadakop ko og pagkaon dito kay wa ko pamahaw. Survival na ni. Survival. Kinahanglan makadakop dito og pagkaon bisag sa kabuok. Kinason or isda na ka dito Sir Jerome. Makapunit ka ako dito bisag isa ka buok na laman nga kinason. di ma'am, bawal ma'am. Bawal di jud ko makapunit. Di ko. Mamunit na lamang ko sa basurahan. Naaman siguro basurahan dito no. Wala po. Awa pod. Wa jud patay jud ay ko dani. Iampo na naman ko din. Dalon man ang mga Ang mga jo na lamang ko sa mga kauban. Nami pagkaon day. Na. Sorry but sorry kay wa. Na. Sis, salamat sulba day ko. Okay ra day kapunit og kinason. Salamat day. Sara na daning duha day ha. 1 2. Bahin. Salamat day. Salamat to jud gani guys kay nami kauban daring baker. Na sa bikiri diri sa Bantayan Island. Maong ningari si Janing tanda sa idahang bikiri diri sa Bantayan Island. Pero padung na pud babangkrap. Oo nga. Kaya apil na lang po sa Ipangatag na lang kay kabangkrap po. Pagkabangkrap po na o kay flash lang. wa kuno sobra mas kalami pud idahang paan. Sobra mas kalami. Ang pwedeng harina. Oo gani. Di man pud tarong ng harina. Harinahan man lamang pud na nagmagko. Kailan mo na ha? Ano po kailan nimo? Thank you. Follow ini ni. Be, follower ba mi amin? Follow ko ba? Oh, lagi nakapalo na ko. Kadai pa bandila. Follow ko ba? May bandila. Hiramis. Ay kabalaka kay bisagan hiramis kalubihan. Okay rami. Hindot jud pud ay. Bisa man. Sa barangay Ukoy gihapon eh. Dili Santa Fe gyapon. Ah, Santa Fe. Oh, sakop pa sa Santa Fe ang Virgin Island. Ang Ang Santa Virgin Fe na tulo ka island. Ah. Ang primary lang tagaan kilatarot kang kag Virgin Island. Pero Kasi man, unaw na itong club jumping, ato ta? Depende sa imo ang mga Gusto kagrupo. mo? Para magsabay sila adto. Oh, ato mo sila O totoo. kaya itong pang-videohan, basig na yung makaihi ba? Wow, ano? May makalibang. Tang-tang Picture sa taat to. Uy, dapat itong buray paghukot, nagmadyo ha. Kaya niktog lang ni Johnny. Huy, hara man! Hana di ha! Lati asang Or inyong mga kuan. nabaday brahan. Bikini, mga bikini. Kawaan po may brahan po. Wa man sa bra kay wa may mga unod. Ay, mga unod. May brahan. Nindot jud po di ay. Nindot jud po di ay ilang Virgin Island. Virgin na Virgin. Taron sa, awa pa. See? Tuloy ta dali. Nako po do ako. Sulit na day pag 1 to 50 guys kay tanan naman nga isla masuruyan. As in complete to jud ba nag-hopping ni mo dari. Tanang isla sa Santa Fe. Makuha na jud covered na. Arang din awas tubig. Yan lami maligo ikag-ikag laman jud ko ni ba? Igo kaligo. Pero grabe, nindot ka ang tubig. Nanindutan tin ako kaadyo. Balik ko dani pohon, inig mao kinanagahang daghan, dati nagahang bata. Pero kanang titang jellyfish season kay nandar namatay dari guys katong day. Mas last year man siguro to namatay sa kay napakan og jellyfish. Ang ninduta. Alawa. Ala ka wow. Sulit tud pag-ari. Umangin dani Virgin Island sulit pero wa ko kay bawo sa sunod namong atuan kay basig na mas nindot dito. Pero sulit kadyo. Ang ta. Grabe. Parang nindot talikuan. Wow. Peng! Grabe nindot ang tubig, Peng. Dato dapit. Arang nindot ta, arang tinawar, ang puti nga. Mamor man. Dito ko ni.
Wah. Grabe. Ang nindot pa dire. Balag mo na ako amo iniguli. Basta grabe puti ka tusan do. Tanaw dagat, grabe ninaw. Grabe ka beautiful jud, grabe. Uy. Nindot ta, abi kog nindot to tong das ni Agi pero dito bas ang mag-istorya-storya mga gahapon abi kog nindot na to, nindot tay ko mo. So worth it ra gato ang 1,250. An ora ko. Awa. Anaw view na karon guys. Oh, kaya gani ko dari sa plane. View juga aja diri. Pakaamis. Ay, grabe guys. Worth it ni sa mga hilig bitaw og beach. Gusto mo white sand nga limpyo jud. Virgin na virgin jud. Ay, pwede ka aja diri. Recommended na kay nindot kinlo. Ja, okay pod. Mga tao per nila. Pero pagka adyo yung garang mahala ba? Sa talaga ko do. Wow. Dito ang sanay, pero marag nindot sa picture-picturean po. Mukuan mo na ng ito nga. Ito nga mo rin ha. Pero na lagi, warning jellyfish. Bantay lagi jellyfish. Ug season, delikado. Dapat, tana din musgayad. Ug ting season ba jellyfish. Jerome, 0938. Talikot. Tatabasahan mo number. 0938-599-1635 ug mulaag mo og bantayan. Motor lagi ka tanan no, diri ra po ka sa Virgin Island. Dili ra sa tapi. Santa Fe ra ka. Pero nindot naman ang Santa Fe. Daghan naman kay maadtuan. So No? mao ni amo ang kon mo. Mo na imong FB sa ngana ni. Page na mo. Bantayan Island, affordable travel and tours. What? Ingon hack. Di, yung usa ni ma'am. Okay pa. Picture Sige, mo Google. duwa, sige. Picture ta. 1, 2, 3. Okay. Thank you, ma'am. Salamat. Sige ma'am, sige na. Asa man, istorya na ka? Kamusta rin ako? O, sige, istorya na. Oh. Ako ang nag-guide karon diri kang Ma'am Florami. First time mama. First time. Oh, first time pa niya pag-ari diri sa Bantayan Island. So, unya mauli sila kay Mangimbo. Mamert di. Mamert di ba? Mao na sa mga Mangimbo. diri. Oh, Mamakals. Makals. Oh, mao na. Manukos. Namoy manukos wa. Wala, unsa mo nukos na? Sa Bohol, maura na. Ang mao ra gyud na. Masa enjoy manimbo. Oh. Kuya, walahi po na. Karon pa po ko ka dasmag na nga term. Oh, mao na di sa mua ma'am. Karon pa ko ka-enkwentro na ng manimbo. Mo na ilaha diri tawag. Hoy! Pag ilis na mo, karong mo jump na. Araw maligo na, hindi ka mag-jump. Kumana? Oh. Oh, sige. Sige, pag ilis na mo sa Ilis injuhan na mo. ko, rush guard kay. Likadog magbikini-bikini mo iniktawas ninyo, wa na diha. Tuan na gid yung bikinis. Tuan na sa udlog. Tuan na sa udlog gid yung bikini. Madam, umawra na naman si Madam doon. Ay, iba talagang mga madam. Walang drone photographer. Wala. Importante aura. Importante na ay tripod. Ang Oo. tripod mo yung Padong na mi guys sa cliff jumping. Aguna ko na mo ikit si Sir Jerome. Sige ma'am, ako ba ma'am? Muikid ka? Dili. Ah, Ano ko na ang Muapids ba? Bantayan Sila- Island, Ah, affordable travel and tours. Ah. Kung ganahan mo ari ha. O kontak ka lang yun si Kuya Jerome. Kuya Jerome, 09 38 38 599 1635. 1635. Oh. Di man ninyo. Pero maka Oh. kuan mo affordable ra nga mga rates ba? Oh. With entrance na. Oh, entrance sa tanan na to, wala mo na naman dito na lang mo. Ah, sarap titing. Mao na ilang mga rooms guys. Oh. Napo datoy kani murag native style, pero na datoy murag kuan na modern style ato sa O unahan. kadto bang usa? Good for 8 Eight, people. oo. Oh. Kung barkada mo na okay ka jo. Dag mangangan pa dud sa ilahang mga rooms guys kay mangangan sa buwak. Oh, buwak. Kalatsutsi kumintang rose. Oh. Ya karon approaching nito sa cliff jumping. Sila rang duha mo jump kay di mo ko pwede mabasa. Kumutulo. Okay, picturean ko na tang tolo. Magsulo pa na sila. Kay kinahanglan pa na sila sulo kay rong mahalin. Okay, nakapalo na pa ako sa imo ma'am. Oo. Ingana ko na nang mga magsulo pa na sila kay rong bisig niya makakita mahalin sila. Oh. Yeah, kami tuloy ah. Oh, kamu Thank tulo, you me. very much. Kumutulo. Sige go akar ya. Agay. Pero di toto mang jump. Storya ra. Bubu raman ko no, gibuban ra magduha kay Taas 20 ha. kusog man na sila mangikid. Let ka. Ay, kini ano nga pinakataas ko. Nindot uy. Awas tubig.
Duta diri maligo pero dili sa muka oy pungat ako dagana ning ano pinadaot ni. Lingaw nang tapog langoy-langoy. Are laman ta sightseeing sa lang atis kakita. Duta. Amazing. Peng, dari ko na magikid-ikid, Peng. Are ba to? Magtiniil. Kung gusto Ayaw. ko, ikaw na lang. Sambat yun. Wow. Grabe na dyan ang inita dari no kay wa naman na daot na mga kahoy. Oh, init pa kayo, ma'am. Wala Init, dyan mo, oh. Wala pag-uwan diri. Kini siguro Yan, kung balance ayaw, pag dagan. init nindot ka doon ninyong kahoy diri makalandong ni kay ipil-ipil man. Cliff jumping site. Duldo wala ta, ma'am. Mga pila din ni ka meters. 100 Gani? meters ka. Oh, 100 siguro. Landong ang tani kung Kung kan. napay dahon. Kung naidahon, ma'am. Wala man, sobra man kainit. Das kainit ninyo na diris bantayan. Ara ni Dota dari guys. Dota dito. So guys, we're going to the cliff jumping. And we're gonna try the highest cliff Here in Bantayan, here in Bantayan. 26 feet, Oh, 20 feet. 20 feet. So let's try if Basig mang we can survive or we're going to have a panic attack. So Uy, this wow, is nindo ko na agad. Ara. Oh, di araw, ja. Dito pwede mo. Picture na yun. May katin na ba? fire. Oh, ni ma'am. Libre ni ma'am. 11 feet. Ito 20. 20 ning babaw. Ah. Di na namang undag pangikid mauuna. Magsige na naman nagikid. Pwede kumusta dere? Ah! Ikid jud sigbin no? Sino mo pala? Okay. Bang, it's your turn. Ayaw. Basig mahubo ng imong pants ha. Ma'am, ayaw nagkapot. Ayaw mo magunit. Ah, sige lang. Na sila ko lagi kay mga wakwak lagi. Na. Lami ana. Gilami ana. Arang lami ah. Arang lami ah. Dios taso. Bilib nagadto ko kawagpok na ning duha. Mato pa jud tong just 20 feet. Mabira, may igong. Beng, dali na mo, ambak na mo. Agi lang, Si, ay pambaka dira, pampak sigbaw. agi lang cellphone. Ready? Set. Pepeng una, dali ka na init ang camera. Woohoo! Way sakit sa dagan. Okay na. Ready? Ara kasugan ng dagan hinay malagi pagikid. Murag ni unong man. Basta nga, nabiling ang spirit. Silong na ko karang paig mo. Asa na ta? Sorry atong background. Ha? Wala prince. Kuma naman mi diri sa Virgin Island. Aton mi sa Baigan. Or mo ni last nga island. Ato ang anian karon. Og murag dito dun matapos ato ang vlog lagi. Pero basing daig na pay sumpay. Ato ko naligo ko dahil taman kay delikado gatong danggan lagi ba? Ikag ko. Hindi ta mag-snorkeling. Ako yung nagsakay kaya ako may tumoy. Bye Virgin Island! Kita naman ta sunod, basig masalaag pa. Pili do. Sakay na me? Pili do. Pagudod na naman mo, maligo na bitaw mo. Ay, nakita mo ito. Bag sa bag. Sulod to
doon. Lagun. Doon po yung Bayigad, Lagoon. Lagun. Kapaygan lagunday. Oh, fire. Oh. Find another picture. Kan anak day diri. Mo day time ni ini lunch time dari un kay. Dari another shark. Okay, mo ikid ra man ko dari. Diyan na magsagot dari. Kan anan dan meeting. Silay motorboat yun. Water bike. Ay, daghang ka na ng diri sa asal. Ito, mga ano? Kain kayo? Yeah, maglutan mo. Ako pa ni Purma guys. Baigad, Lagoon. Lagoon, Baigad, Lagoon. May swimming pool para bata. Oh, lindot. Makuang dito mga bata. Malingor dito mga bata dito. Nindot gihapon. Ay, luag. Spray! Uy, init! Wala na nga pambot to. Pistola nga pambot. Uy! Uy, ato po sa likod. Eh, kayo? Saan? Sorry ba? Sorry mo na ha dari. Sorry mo na ha. Kalmar ang tanan ba? Yan ni ra kalma guys. Indot. Next time ganing mag-island hopping. Waterproof nga baga doon. Sana namin tag waterproof nga baga to. Ay, nindot mo. Pero mahal-mahal. Ha? Awa oh. Grabing kalinaw. Bye-bye! Nindot po nagligo-ligo. Dari, uy. Pero, parang inita na. Ay naman tabang pahapon na. Mura nga, nasasang naong aglagi. Ang inita na. Parang ko alam niya gano'n na? Soul bad na kaadyo guys. Bisag dararas doon dyan. Nara nakahayahay kinabuhi. Luta ay. Naikag sila sa jetski. Jetski ba na itawag na na? Ikag sila sa jetski guys oh. Pero to 5 man 15 minutes medyo out of budget rin dyan ako. Ikag maning duha. Pindot diri guys. Promise. Worth it jud ang Bantayan Island. Basta mo ari mo dari sa island hopping nila. Amo available sa island hopping ba? Ay oh. Bisag asa katanaw na guys. Grabe ka dyan sa wapo. As in. Asa? Ang gami. May diri ka na bitang mudugay bitaw ka. Kanang musti bitaw ka dari mga pila ka days ba? Kuang lang pag kwarta lagi pwede mo taga stay dari buwa patay kwarta daghan ay mahal mo po yung mga pagkaanda rin ano ko mga seafood na kasagaran kay islaman mahal po isa ko no ka order nga sa 400 na sa pila ka buok sa hala na mo ko ng 400 sa pila naman ang kaon ang barato ra dyan na 100 pag may kag 400 na sa kakaanan pasa din sa ko pero worth it oy kung naamoy mga plano maglaag, gusto mo mag-island hopping. I-appeal sa listahan ng Bantayan Island, indot po siya. Daghan ba isla ba? Daghan kay matuan ba? Bisag ka ato dako nga isla kay tulura ka lungsod, daghan na kay malaagan nga mga spots. Kanindot labi na hilig mag-beach, mga tigligog dagat, samsaam ganahan mo agoy, ganahan dud mo kay limpo pero ayo lang dud mo kari ko no o kanang like ting-uwan na, June, July nga na kay tinggawas lagi sa pukya or jellyfish katong box jellyfish bitaw nga didli naamo guna diri sila hang dagat o naman siguro sa mga dagat sa Pinas pero diri kuno ting season manggawas put mo nang nindot sa kuno mari ka ng summer mas gana kahabol pa may summer March, April, May nga na kay di man ting bukya ang ting bukya kuno June, July basta kay ting-uwan onwards nga na ayo na lang jud kay murag sampulan na ba diri taga Bohol ra ba itong na-impas murag maestra siguro to last year itong trending ganito kay nabukyaan siya ning dive bitaw siya paghawas niya dyan ning pilit kita jellyfish
Nawa na dyan si Jan matabang, na-impas dyan si Jan. Iguman dari guys, muli na guys, kay birthday man karon ni Jan Mark, ni Jan ang pagkumangkon. Actually, na-lunch na to. Problema kay, ag package nga mong gikuha kay alauna to, alas 2 man nahuman. Ag ilang i-order nga pagkaan po, pang alas 12. Salina, nalam ko nung may tanaw na napay masalin, okay ra po, napid ang pagkaan dito noon. Pero di na alam yung mukha ang dari kay ingan man pasalig man sila salinan me di ato na mukha para tipid ba gamay ka dari pilite na naman namos barko. 300 plus ra pa pud ang plite pa dong sa Cebu City. Ya, Cebu City. Sakay na pud nagpapukol. Nagabot sa Bohol sundoon ra mi undoy. Ja. Tanaw na tagan sa ilang handa ingan matog na ko sila Litson Belly. Atur ta mo ata kay kill the time raman mi dari. What ranis uba nagaban siguro ning kaan sila dari kana po mami kabuksa sa kabangka paldo. Na po tag 1 to 50. Oh, di arang paluhan na sila. Dadaghay mga bangka paldo pa ning ilahang kuan di mo binang isag gamay ra sila nga kuan pag receive pud sila kay daghan na pay turista. Kita man sa ilahang lugar. Anyway, I hope you're enjoying our vlog. Kakita pud mo mga view dire. I'm happy to share with you bisag di na gud unta mag-vlog kay kapoy nang mag-vlog nila mi untag enjoy dali ba bro for remembrance nga para napud may tan-abong go i-vlog natin ito subscribe di mo so pa ka-subscribe unsay follow po ko sa Facebook ug sa TikTok Florami Boholana gyapon agang Facebook i-change na nangangan og Florami Boholana 2.0 kayo Florami B wala sila kailan nag Florami B wala man sila abi man nagdi ako kay daghan magud rin magsundog-sundog og himog page ba mga scammer ba mo na lang magibutang og Florami Boholana tanan nga page gi-change na basig matinga mo aron dali ra pud din sa pangitain. Yes! Napatid minabtan sa handa ni Janjan. Din, napababay panulak. Aw pang... Lami be uy hala bahalag di na crunchy basta kay Crunchy siguro, okay? nay hani man eh uy ay lami Dahil insalin kay gagahan. hala mag-ampo sa ka uy ginoo ko mga batasan ikaw na pa ampo pre sa pre amen Ito klase. ay nansin ni baka ni Ha? Isda. Dami tuna. Tapos sa plat. ang kusilyo dai Nadi day. lagi ni guys ara na dyan bago bitaw man ligo bagong hunaw ara na dyan buntasa Kan makaban to kami tinagludan-ludan. oh lusa lagi na Ano mo na ngaon? lagi Nagbingo shake kami te. Samot kasakit ang labad ng unin niyo. Masa? Check mo. wala gini bad Ano ba na noon? basta lang makakita lagi mis lugar ora man na Yala, lami. Yun. Mura ra pud panglaw. Yung ano mo? Yung sa? Mao ni guys, ang atubangan mismo sa among gestayan nga rin. Hapon naman, mga ligo na sila kay wala init. Wild mate na wag ibagas kog pinakalit. O, dara pa dara dead. Waiting ra ko na ila. Kapoy naman ko di na kumukuan, di magyapon ka tigsop. Sige kadto adto di magyapon ka tigsop. Ari, ikag laman na ikagan na ganina nila langoy-langoy sila kakita na sila sa mga isda ag ako. Tama na sa taon liog. Grabe jo. Higuos jo koy bro wa man koy mahimo. Okay. Saan tama lagi ni naman lagi daot nga ang danggan lao. Mana? Oh, lami na gilang kamang-kamang na kay arang ladjuam gud pug dagat. Grabe mo gud kaadjong kalutay. Arang ladju arang dagat. Among panihapon nun guys. Kada ka pa dyan iring na tos karsada. Giate man, mo pugan katawa mo giate man nila iring, pero tos kwarto. Abi ko sabaw. Ah na, datan jud na. Imutong kuan. Do isa ra man lagi ti. Isa ra man lagi. Apa? Asa to? Yummy. Bao. Ma'am, careful sa sisling ma'am ha. Init jud kayo. Okay ma'am, thank you very much. Ano glued man ka ay dara. Yan, imuha man ang order dan. Imuha man ang chicken man kayo mong gusto. Be, init pa din. Ilawan ba? Gun sila may. Laki ang kabot. Sige, careful sa sisling ha. Kaya basig mas sisling. Nag-apil nito kapag. Oh. La.